Adlaw na usab nga Domingo mga igsuon, manimba kita atong ipakita ang atong tinuod nga gugma ngadto sa Ginoo. Atong hinumduman sa kanunay igsuon nga makasalig gayud kita sa atong Ginoo nga atong Dios, nga Dios gayod. Ang iyang gugma walay paglubad ug siya nagatiman kanato sa kanunay sa matag adlaw, sa tanang adlaw sa atong kinabuhi kita nakasurvive tungod kay adunay Dios nga nag-amuma, nagtagad, nagbantay kanato sa kanunay ug nanalipod kanato sa kanunay. Giubanan ug gitabangan kita sa Ginoo. Walay paglubad ang gugma sa Ginoo sa matag usa kanato igsoon. Busa ato usab nga ipakita karon adlaw nga Domingo. Musimba kita tungod kay kasaligan ang Ginoo. Busa maningkamot kita sa pagpahimuot sa Dios. Atong tumanon ang mga butang nga makapahimuot ngadto kaniya. Ato sang simbahon og dayigon sa kanunay. Hinumdumi sa kanunay igsoon nga ang atong Dios makasalig gid kita. Kasaligan gid siya. Ang iyang gugma walay paglubad ni adtong mga katawhan nga matinud-anon nga nahigugma kaniya. Deuteronomio 7 versikulo 9. Makasalig kamo nga ang Ginoo nga inyong Dios, Dios gayod. Kasaligan siya sa pagtuman sa kasabutan ug walay paglubad ang iyang gugma ni adtong dili maihap nga kaliwatan nga nahigugma kaniya ug nagtuman sa iyang mga sugo. Hinumdumi sa kanunay igsoon nga ang Ginoo kasaligan. Ang iyang gugma walay paglubad. Siya nagatiman, siya nagbless sa kanunay sa matag usa kanato. Iya kitang giubanan o gipanalanginan sa kanunay. Busa atong higugmaon ang Ginoo sa matinud-anon gayud. Manimba kita, mag-alagad kita ngadto sa Ginoo. Moserve kita ngadto sa Ginoo. Atong i-offer ang atong mga kinabuhi ngadto kaniya. Tud ang atong kinabuhi iya sa Dios ug dili iya sa kalibutan. God bless sa tanan.